Mga puso, mga imig dispensa kay medyo sensitibo kining maong balita. Patayng lawas sa ka-16 anyos nga babae na palgan sa bakanting luna sa sitio Mahayahay, Barangay Bangkal, Lapu-Lapu City, og biktima gito ang gilugos o gilaplapan ang naong nini. Si Luan Mirondina sa report. Wala na isapot ang ubos nga bahin sa patayng lawas ning usa ka babay nga napalgan sa usa ka bakanting luna sa sitio Mahayahay, Barangay Bangkal. Di na usab mailhan ang hitsura niini human tuyong gilaplapan ang naong sa biktima. Ang iyang sapatos, blouse ug pugong sa buhok ang nakatabang sa inahan ug sa mga higala sa biktima pag ilaka niya. Giila ang biktima nga si Christine Lee Silawan, 16 anyos, grade 9 student ug mulupyo sa Barangay Maribago. Matud sa inhan sa biktima, alas 4 kagahapon sa hapon, mibiya ang iyang anak sa ilang panimay kay mo serve sa simbahan sa Barangay Pahak. Dili magid na siya laag, wa magid na siya kun uli niya gikan sa eskwelahan, mo diretso magid nag-uli good, di na maghapit-hapit good. Nya nibong na jud ko gabi gikan siya sa simbahan, wa jud muli mag alas 7 nagsige na ko bahis-bahis og pangita. Nya wa na magyud hangtod nag alas 9 na tud kadlaw na gyud na hunong na kog pangita mga alas 2 na gyud to. Ang sakristan nga si Ryan Uba ang katapusan niyang nakauban kagahapon ug lakip sa miila sa biktima pinaagi sa iyang sapot. Nangamig balot nya pagkaman na magkagbalot nami dira ning istorya na imi. So ningon ko niya mangihi sa kadiyot. So pagbalik gikan ako sa pangihi, pagbalik nako nawa na siya kalit. Butlang asa siya gipangita na ako dagham tog sa kinandere. Ang Lapu-Lapu City Police padayon pang nanghipos karon og dugang kasayuran sa posibleng responsable sa krimen. Awa-aw og ngit-ngit ang dapit matag gabii og posibleng kaganihang kadlawon gihimo ang krimen. Tungod sa kalapad sa crime scene, naglisod karon ang kapulisan pagpangita sa gingong naong sa biktima nga gilaplap sa mga suspitsado. Nagtuo ang mga otoridad nga posibleng gikaon na kini sa mga iro tungod kay gingong daghang mga iro dinhing dapita. May usa ka saksi na nga gihuptan ang kapulisan nga nagbutyag nga tulo ka mga lalaki ang posibleng responsable sa hitabo. Nagbag daw, nag-cellphone gikuha. Tapos? Mama, cellphone gikuha. Mama, Girip pa siya, girip? ang kwarta po daw. Giana. Pila ka buo? Pila ka tao? Pila ka tao? Pila ka ana. Tulo ka buok. Masabtan nato nga murag nahilabtan ni siya anyway apot ato gipadala karon ang ihang kadaver ngadto sa kuan honoraria and our medical officer, medico legal officer moadto dito para tanawon gud kung unsay nahitabo niya. Dili man siguro nga tulis ani murag trabaho gud ni og kuan gud kriminal nga dako gyud nga kuan kay nakita ninyo ang hitsura sa ato ang biktima first time ni nga nakita tayo gyud ana. Si Lapu-Lapu City Police Office Director, Police Colonel Limuel Obon, kinsa misusi sa dapit na hitabuan, may pasalig sa inahan sa biktima nga buhaton nila ang tanang pamaagi aron mahatagan og hustisya ang kamatayon sa biktima. Uban ni Renante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.